Kaayamanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Vance. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "I Knew I Love You." Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining lalaki nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City nga tumatatampo nagdasangan nga Vance. Wow, cellphone. Ang latest man ni, di ba? Oh. Nalipay ra ka? Eh, syempre, uy. Ikaw ba kuno'y tagaan og bagong cellphone? Thank you ha, Vance. O pag di ka gisugot pero buhong nakaayo ko nimo. Basta para nimo yam. Buhaton ako ang tanan, malipay ka lang. Unsa, magayo kag 1,000 para igasolina imong motor? Ay di ra sa gasolina mo oy. Naa sad ko'y laing gamitan sa kwarta. Asa man day imong kwarta nga bag-o pa man imong sweldo? Maay na lang gud pangutana gud. Naa mo ko'y gibayaran gud. Ilisan na rin ka ma, inig sunod sweldo nako. Abot na gyud nimo, Vance. Klaro man kaayo ba nga gigasto na sa nimo sa babae? Ay, pagbilin sad para sa imong kaugalingon, oy, naunsa baya ka? Kupuha ko ni mo, bay. Abay da nga bouquet of roses. Oh, bay. Nagka-feel mo gugubay nga sugto na kong yam, bay. Mo nang naniguro ko, bay. Ah, maayo unta, bay. Hapit bay, muduha ka tuig nga nanguyab ka niya, di ba? Oo. Grabe na sa ganang imong effort niya, eh. Hinatagan ba nimo sa mga material nga butang nga iyang gusto? Ah, maayo untag sugto na gyud ka ana niya. Murag karon na gyung adlaw, bay, sugton ko, bay. Sure kay da. Kung mao na, bay. Congrats daan. Kanina ra mo din sa gawas building sa office nilang yam, bay. Pero hangtod karon, wa gyapon siya gawas. Lagi-lagi, ugma na, promise. Pantay ka ha? Mag-expect ko. Kinsa man niya kay istorya? Okay, sige. Sweet pigi kay sila gikan sa Sige na, sige na. Bye. Bye! Yam! Vance? Ano ni amang ka? Ah, di lang ko makawat, yam. Excited na kay ko. Excited sa unsa? Ata na, adto na ta sa restaurant nga akong gipa-reserve. Para natong duha. Naibaw kong gigutom ka na. Di ba, mato nimo na kay gustong isulti nako? Oh, Vance. Unsa man na? Sulti na dayon. Sige na. Kuan, Ha? kikining O, unsa man? Ha? Sige na. Excited kay ko. Vance, sorry. Ha? Pero nakikita ko ni Moron aron sultian ka nga hunungon na ninato. Usa? Please. Bisag unsaon ako pugos akong kaugalingon nga makagusto ko nimo pero wa gyud. Wa gyud ko makat-on sa pakikugma nimo. Yam, human sa duha ka tuig. Kihatag na ko nimo ang tanan. Tanan nimong gusto pero muingon ka lang ana. Unsa day gusto nimo akong buhaton? Ug unsay gusto nimong madungog gikan nako? Wa man jud ko'y gusto nimo. Yam, Kung gisayangan kas tanang mga nagasto nimo nako sud sa duha ka tuig, ayaw ka balaka. Iuli nako tanan nimong gihatag nako. Oh, yam. Unsa pa ka, di ko kamubagod diha, magsige ka naglubog din si mong higdaanan. Basag di ko, ma. Basag di ko maginusara, ma. Bi, na, ma, please. Gahi gid siya, tita, no? Ah, Sheila? Dili ka mo bangon? Ha? Ay, ay, gay, Di ka mo usama, bangon? uy, Sige, magusi, maga. sige. Sakit, ah, sakit. Oh, nya unsa man, mo bangon ka o dili? Lagi, lagi, lagi. Pangusi ro na. O nga naman, sumbagon ko nimo, ha? Ha? Bangon na lagi. Gimingaw gyud ko kaong dinhi Cebu, oy. Usa pa unya kapuso, kuya. Uy, uy, hinay-hinay, uy. Matukan ka. Ano day? Waday ingon ini dito sa Manila day. Naaman pero wa may puso dito eh. Lahi ra gyud dinhi Cebu. Patod, kano sa man day ka na uli day? Gahapon lang. Unya. Kumusta naman ka? Hmm? Okay naman. Okay? Ayaw ra ko kog atik ka, Vince. Niadto ra gani kog Manila kay ni eskwela pero nausab ka na. Huy, kababata gihapon ko nimo no. Pwede lang gid gihapon kayo kang mo share nako. Kaon sa diha eh. Okay, sige. Puli ko sa kapuso, kuya. Kuab yun yung kaon eh. Wa man gihapon ka na usab. Kahilas ko na ng bayana. Huy, ngano ni gasto man sa kag-ingon anak ka grabe nga dili pa man day mo uyan. Kay abi man guna ko nga nalipay siya. Abi na ko sugton ko niya kung ako nang buhaton. Ay, ambot nimo. Kalimti ng babayhana, uy kay wa gyud nay ayo. Dili siya ang husto nga babae para nimo. Ingnay noon nga wa gi babae nga makagusto nako. Kay kung di ko mugasto, di man sad siguro mahitabo nga tagdon ko nila. Vance, Dili ko gwapo. Wa ko ikapanghambog. Maong kinahanglan ako silang buhongon aron ko tagdon. Vance. Ay, Mahimo ba? Husto na ana ha. Ah, kuyog ta. ha? Asa man ta? Wow ha. Angayan kayo kasi mong haircut ron ug sa imong polo nga gisuloob. Ikaw ah, dako na hinon ka kagasto da. Dako kay gagasto ron karong adlaw. Ah. Wa na lang unta to eh. Gusto man gud nako nga maka-feel ka nga worth it sad kang gastuhan no. Deserve nimo uy tungod kay maayo kang tao. Usa pa, dili man ka batignaong ba? Kinahanglan lang gyud kang mamurmag tarong aron maka-catch ka og attention sa mga babae. Sheila. Sultihi siya nga nakagusto ka niya. Bay, Ah, sige ka. Maunhan ka gani. Mubalik na ka sa Manila. Oh, Vance, Kinahanglan pag gyud na. Mubalik ka. na ako'y kinahanglan nga lihokon dito. Nga naman, mingaon ka nako? Sheila, nakagusto ko nimo. Vance, Wa ako may bawo kung naunsa ko pero kalit ko lang na feel na sa dihang imong gipa-feel na ako nga importante ko. Mao ni tinuod. Vance na anak ko'y uyab. Oh, Og magpakasal na mi hapit. Og mao na'y akong asikasuhon dito sa Manila. Usa. Vance, sorry. Pero dili ako ang babae nga angay nimo. Nagpakita ko concern nimo tungod kay higala ti ka. Og dili ko gusto nga musugot lang kang sayon-sayonon lang kang mga babae. Sheila. Abi na ko nga si Sheila na babae nga para gyud nako. Pero dili di ay. Kay higala ra gyud ang iyang pagtan-aw nako. Pero nagpasalamat sa ko niya. Tungod kay nakita na kung giunsa ko niya pagtratar og na-realize sad nako nga angay lang nga dili ko magpasayon-sayon sa mga babae. Karon may uyab na ko. Og ninyo uno na sad mi. Samtang si Sheila na nasa siya kaugalingong pamilya. Dini nilang kutob, dagang salamat. RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Vance nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-unahan, "I Knew I Loved You."